Hingpit ng napasakaan og mga kasong murder ug 2 counts of parricide ang amahan nga miunay pagpatay sa iyang duha ka mga anak ug sa kapuyo niini. Anang report ni Femari Dumabo. Matod sa hepe sa City of Naga Police Station, Police Lieutenant Colonel Vernino Nucerali nga napasaka na ang kaso kagahapon. Human nga mismo ang fiskal ang miduaw sa suspect sa Tambalanan nga naka-hospital arrest aron mapaygay ng inquest proceedings. Mga kasong murder ug 2 counts of parricide ang napasaka batok sa amahan. Lakip sa gipasaka nga kaso ang direct assault sa dihan isukol kini sa kapulisan atol sa pagsikop kaniya o sa rason nga napusilan kini sa iyang tuhod. Matod pa nga maistorya na ang maong suspetsado nga si Carlo Campo Redondo. Apan kun pangutan-on kini kalabot sa sala nga nabuhat, di matod pa kini motubag. Gikonsiderar na nga case closed ang maong kaso. Samtang nakigalayon matod pa kanila sa City of Naga Police ang mga personnel sa Commission on Human Rights alang sa pag-assist sa mga biktima. Ang mga patayng lawa sa 32 anyos nga inahan nga si Johnny Lynn ug duha ka anak niini ang 11 anyos nga batang lalaki ug 2 anyos nga batang babay ang gihaya sa gawas silang panimay sa Barangay Lutak, City of Naga. Ug gikatakda kining ilubong ugma. Basihan ako ang statement sa akong mga personnel dito in avoidance mangkod sa aning nga topic. Aning nga matter ba so lahi-lahi siya og interpretation based on the situation pwede ina-avoid niya because he's trying to deny ang reality nga mao tong itabo siyang pamilya siya pagit ang responsable sa pagkamatay. Oban ni Cleofer Lumaya Gogrod Prado, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.